Gipaubos og assessment ang Mandaue City LGU kung kalipikado bang makadawat sa Seal of Good Local Governance. Gipangunayan sa DILG Assessment Team ang kalihukan. Miatubang ang taga Lain-laing departamento sa ahensya Mandaue pagsusi sa mga programa nga giipatuman ug ilang operasyon. Subay nini sa pagsuta kung nasubay bas balaod ang ilang gihimo ug hapsay ba ang mga proseso. Pipila ka tuig na nga na-institutionalize ang DILG o Seal of Good Local Governance sa gobyerno kung diin ilhon ang pinaagi sa award of recognition ang mga taga nini. Pinasikad kini sa pagpalambo sa practice accountability o transparency sa paggamit sa pondo. Human sa assessment, may validation nga himuon ang national level nga moila kung mahatagan ba og DILG ang usa ka LGU o dili. 10 governance areas ni daghan na siya, so almost all areas na when it comes to local governance na naanatan ng mga areas. Then let's gi-assess ang sa team on sa ilahang performance, compliance with the existing laws, rules and regulations.